Unsay ko. inyong ikasulti mga higala sa sugyot ni Senator Amy Marcos nga himuong 6 or unom katuig ang terminos barangay ug SK officials. Unom lang! Ah, Kagkam... dai, gusto pa rin mo Kinse kulon. ka to. Ah, guwapo naman. Taas na nas 15, oy. Kagamay lang unom. Grabe naman. Grabe ka, kuripot po din Senador Ivy Marcos. From 3 years to 6 years daw. Ay, di ka masugotan ng 6 years lang, Radyo Mandong. Dapat yun. Taas-taasan. 15. 15 to eh. Oo. Abi manggod ni mo, Terence. Abot, ikaw ha, Yes. sa imong opinion, ani Ah. ha. Ako manggod. Nakita manggod nako ang unsa ka importante dai Renz ba? Ang role sa usa ka barangay officials Yes. o labi na gyud ang kapitan. Diha magkasama sa pagpadagan sa usa ka barangay o particular ang komunidad nga da nanukad ang barangay mga kasama. So para nako ang 6 years dai Renz tama-tama gyud. Ay, Kay daghan Taas nga sa magka-concern diha sa barangay day, mga projects nga Taas na, ipatuman nga gi-administer sa mga barangay Ah. kapitan o sa mga ilang mga programa diha mga proyekto Yes. na ilaha diyang implementar sa barangay. Tama-tama gyud ang unong katuig day nga makumpleto niya Radyo ang Mandong, iyang mga damgo para in the sa iyang mga first- In the constituents. first place, Radyo Mandong, Ah. sa dihang nidagan ka og barangay official o SK official, gitagaan lang og 3 years. So inyo ang plataporma dapat pasok pod sa tulo ka tuig. So mo Unsa man mga ka- lugwayan unsa pa ng man mga ka, day? proyekto, mga programa. Unsa pagtuon nimo sa mga barangay officials? Magsikiro? Di mo na. Nidagan pa sila, Radyo Mandong. Nana ang project. Ang Di ba yan na sila mga plataporma, Radyo magkikiro? Mandong, kanang mapatuman po ba dili po kayo layo ka pud kaayos ka matuoran. Mo gani ka na magtaas ingon pa gani ka. So, Mandong. sige. Taas ra kaayo ang unom ka tuig sa mga dili maayong barangay ug SK officials. Pero mo po sa mga adunay kining gama So, nga sa mga ato pa, officials.